Nasubo makawani sa munisipyo sa lungsod sa Ronda, human na musugat kanila sa ilang pagmata kaganiyang kamatayon sa ilang mayor. Pipila sa mga lumulupyo sa lungsod, mihalagway kaniyang usa ka maayong opisyal og sayon kayong duolon sa katawan. Siluan Mirondina sa report. Gamingaw ang plaza at ubangan sa munisipyo sa Ronda, human masayod ang mga katagilungsod ni Mayor Mariano Blanco sa iyang kamatayon. Si Virgilio Noel, 69 anyos, kaila kaayo sa mayor ug dili makatuo sa ginangatan sa opisyal. Nahibaw siya sa gingong kalambigitan ni Blanco sa gidiling drogas, diha na sa mga balita sa radyo, apan wa masayod kung matuod ba kini o dili. Nasulti mo na sa radyo niya, kanang sa radyo, urag dili man po sila patakag istorya o dili gigikan po sa. Pero personal ba sa nahibaw niya? Wala gyud ko maka. Kalang kasi yun tungkol sa diskutan sa radyo. Oh, kanang radyo. Samtang si Hazel Wolf, misaysay nga wa mo balibad ang mayor dihang siya ug ang ilang simbahan dunay gihangyo. Iyang gihulagway nga maayong taw, sayon og daling duulon si Blanco. So far, every time nga ako'y kanang kuan sa iya habit mo dool ko sir, wala na siya problema. Ako siya bola gid sa niya. Samtang ang mga kawani sa munisipyo mipadayag usab sa ilang kasub-anan sa nitabo sa amahan sa lungsod. Nagbutang sila og black armband, isip simbolo sa ilang pagbangutan. Buutan man among mayor dere sir. Wa man jud say sala sir nganong gipatay man gina siya nga wa man may kalibutan nganong nainana na siya. Hinuon, bisan pa sa nitabo, pipila ka buhatan sa munisipyo nagpadayon sa ilang trabaho. Bukas ang Municipal Treasurer's Office aron modawat sa mga dokumento alang sa mga business permit. Kami gipadayon wa ko gibaw sa ban nga office. Sirado hinuon ang mga buhatan sa ikaduhang andana di nahimutang ang Office of the Mayor. Ang upat ka mga armadong tao gingong miagi sa luyong nga bahin sa buhatan sa mayor nga sagad gihimo niyang exit. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.